ang inyong nga presensya, ang akin sa naron. No, salamat kay sa tanan sa inyong hagod nga. Sa kusina man, ilabi na gito gawas, murag di na ako makita ng uban, pero manghinaot ko nga makadungog ra mo diha ayong bunto na tanan o ganining butohon o nas tanan ako gihatag ang ako ang dako nga pagpasalamat diha una gyud sa atong mga Dios. So ganiha sa naminaw ko sa pulos Ginoo. Nining adlaw ako ang nakuha ang duha ka parte diha sa pagpasalamat sa Dios. Bisag ako ay nag-birthday pero ganahan unta ko nga mo relax pero tungod sa mga na ako'y gikinahanglan nga trabahoon ay labi na si Dominic nga mula ka po nakuan po mi na naguna-una po mi siya. Alauna pa lang igsoon nagmata na kay mularga na po sila. Wala jud ko kabalik ka tol nga akong gihimo mao nga pero sa wala pa na nahitabo na jud ko tinguha mga igsoon nga unang-una ako gid mo hatag og pasalamat sa Dios. Sa dili pa maka-greet ang ako ang asawa og happy birthday. So matod pas Biblia matod pas pulos Ginoo nga dunay tulo ka klase sa pagpasalamat no. So ang akong unang naghimo ganina mao nga alauna. So, naitulo ka kwartos taas, adunay giingon nga mosulod kasi mong lawak, takwit dito ka mag-ampo, magpasalamat sa Dios. Pero puros man okupado. So dinhi na lang ko naghimo pagpasalamat sa Dios. Akong gibiyahan akong asawa. Diha ko nagpasalamat sa Ginoo akong hinumduman ang kaayo gyud sa Dios. Sa ako ang kinabuhi mga igsoon. Hinay lalong nga pagpasalamat sa Dios dinuyugan sa akong luha mga igsoon tungod kay kung imo man kung pamalandungan ang kayo ginaliman ka nga dili siya mahitag pilaw, di ba? Ana siya, dili siya mahitag pilaw, dili siya magduka. Now gikan siya pag umol diha sa tiyan sa imong inahan. Giatiman kas Ginoo. Hallelujah. Og mo nay mga buta may igsoon nga kung imo ha ginapamalandungan. Wow, makatulog ng imong luha diha sa pagpasalamat sa Dios. Di sa dihang matulog ka. No, nag-andam pa dyan siya, nagsangkap pa dyan siya sa imo hanggang ipinahanglan inikmata nimo. Muna nga, nakapasalamat kung taman-taman yun nga tos Ginoo. Alauna pa, pag humana ko, ibalik ko sa akong asawa. Diha pa siya, may greet ako happy birthday. Yeah. Salamat ka na tanan. Yay! Kalay ko ng yun ang Diyos. No? Kung ako ang magtanaw ang pagkatiman sa Ginoo, bisan pa sa usa ka tuig pila ba nakadlaw to? 365. Kanya, ang ako ang edad karon 48 na, running 49. So kung adlaw pa, isturahin ni Spray Jimmy. Kurang alauna na. Gamay na lang, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, kung pauwi ng alas 4. Diba? Gamay na lang. Pero, nakampukos Ginoo, ganyan kadlaw nga kanang pila ka mga oras, tulog, upat. Kung sa Ginoo na, ato ay butan na to, 40 ka tuloy, 30 ba, idugang? No, dako pa. Pero sa Ginoo, murag siguro na, kaya mo sa kadlaw na to. Sa kadlaw sa Ginoo, sa kalipo naman sa Ginoo. So segundo ra. No? Kana mga adlaw nga dugang pas Ginoo magamit pa na ako para sa kahimayaan sa Dios. No nga ako gid siyang gipasalamatan. So sa Bible, adunay pagpasalamat nga kanang pasalamat ko taliwala sa daghan nga mga tawo na ang gihimo karon. Nga salamat kay pud sa inyo nga ginabuhi. Ilabi na sa mga UFM sa ilahang sa inyo nga financial support, no? Salamat kay sa tanan, ginabuhi lang pastor. Napoy mga kaigsuonan nga hilom pud nga mihatag sa ilang financial nga suporta. So salamat labos sa tanan sa inyo hagin nga espirituhanon nga pagsuporta. Nagtuo ko nga matagusa nato nag-ampong buta na kinabuhi tas matagusa. Salamat kay sa inyo nga kinabuhi nga nagsuporta sa mga pag-ampong bisan pa sa mga pamilya doon. Kay sa tinud na mausap na ang akong gihimo, no? Atong mangidawas mga pag-ampong atong nasod, ang atong probinsya, ang atong barangay, ang atong lungsod. Tapos tanan na nato ang mga kaigsuonan diha ilabi na gid ni sa simbahan, no? Tanan nga mamugtotoo sa ina nang atong gihimo. O nga salamat gid kayo. Bisan pa sa mga UFW nga sa tinud na lang ang
grupo nila sa Pasay wag ko usang nga giimbitar pero ganahan ko nga mukuyog yun sila volunteer nga mukuyog sa mga youth din ko mahimong ito pala yung W. No, gawas lang sa ato mga kaigsoon sa Talabaon, di special ako ning imbitar sa Domingo. Dito ba sila ha? Paday na tong Bible study dito. So salamat kayo silang kinabuhi ni Juan. No, ako ang mga igtagsa diri sa babaw, uyuan, so salamat mga pila ka mga kasilingahanan nga kita na po doon. So salamat kayo. Tunay lang may zone dili na ko kayo nga pang preparasyon pero sa tinutanay lang anagi ko yung naon na praktikang para arong tuiga mag-ihaw na kong baboy pero pag abot sa tagmang panahon alang-alang may zone alang-alang baboy alang-alang baktin no doon kay ako'y po no pwede asa siguro magikan ng baboy no ban murag ginakon mas baboy 50 kilos ba o 60 kailangan man ang presyo kung ibalik yan ng 50 o di pakaabot di ba pero akong lahat kasi magkaabot ang ako ang god manangamor alang-alang siya sa baktin alalay kong baboy. No, ginagmay lang. Pero kanatanan, ang Diyos magapanalangin rin sa matag usa. Bisan pa nining ka doon sa mga kinahanglan, no? Ilabi na gid sa mga material nga mga butang. So, salamat guys sa tanan. Sa inyo nga kinabuhi. Bisan pa sa inyo akong mga pakapinday, no? Ako nagkaw na yun ani. Sa tinunanay lang, salamat ko dito sa tuwang asawa. Ato pang Sabado, sa mayagi pag itong adlag, excited na kayo mabuti nga akong birthday. Gani pagka Sabado, nangortina na siya. Dilit ako ganahan nga yung ana ang mahitabo. Doon kay ganahan ko simple lang. Kunya, makaingon ko ba nga kanang mabuyawak mo, patingan ka ba? Mga anak yun ang mo agi. Siguro na yung birthday, o dili pa malayi ba? Ano ba? Kay ganahan Padungog-dungog. Hindi naman inimbitar o ba? Kay patingan ka basta mangortina na. Excited kayo siya. Nadugang nga na paggabi nga naapoy gihaya nila mahal kayo wala ko ikabayad sa pasalamat ng pato nila wala ng karon so salamat kay nga ginatagan din nila kana pinasahay nga kana pagpanganda po sa tos pa akong kana pamilya salamat kay sila hago na suporta nining mga miaging nga mga adlaw kahago salamat kayo sa pagsuporta gyud para lang gyud nga kini nga maong raton sa pinunay lang mga igsoon wala ko mga andoy ug kung sa pa yung mga butang pagkanindot sa ako mga panimalay karon kay akan tanan biyaan ng guna matatapos din sa wali ganina kay una tanan tanan laglit dili gud ta makapasalamat sa Dios mo palit ko bagong mo palit ko bagong floor mat o kasi kayo tungod sa bagyo no mupintan ko pala wala na ang resulta din nata makapasalamat kinahurot pag no nawala pag una na ako bilang to kung sa panalangin sa Dios mo na sa gamito para sa pagpasalamat sa Dios di na ta mangutang kay marag din na mayo nga salamat kayo sa tulong sa Dios ko di ay no nga nagapahinom ng dili to para sa ako dili para gito na to tanan no nga mga pagkasing pagpahinom ng salamat sa tanan na nagago wala naman diri ang uban no pero ang inyong mga presensya nga kinsa naaron no salamat kayo sa tanan sa inyong hagod nga paghatag og panahon bisan pa nining adlaw Dios magapanalangin kanatong tanan nga kinsa naa karon so, maya iya rin yun sa